Milk tea. Sa Pilipinas, medyo katilaw milk tea ba? Di rin ako katilaw milk tea sa Norway. Hello, good day, maayong adlaw. Time check, murag alas 3 naman guro diri sa hapon. Karon magawas na pud ko kay mingaw kaayo. So sa ko nang paggawas karon, TikTok sa kadyot. Kay pero naki-challenge akong self ron nga mupalit ko dili mo lapas og 10 euro or mga 500 kroner. Ay, 100 kroner. 10 euro is equivalent to mga 100 kroner kapin. Magawas ko, pero akong gastoon mga 10 euro lang. Siguro na anak sa mga 500 pesos sa Pinas. Nantaw na to kung sa ko mapalit. Which in, sa ako ang limit nga 10 euro. Lakaw-lakaw sa ujot kay murag. Wala na. Tambok na kahit init pa doon mong lakaw-lakaw ko. Before ko maadtog sentro mo suri-suri sa udri sa ilang murag oval sa ilang stadium. Tao na ako kung sa bago nabi nang gadulag football kay dulaan mo football sa una pero karon di na tao kan kay mga balayo dito kay weather ron mong lakaw-lakaw ta. Kita ninyo na diha ka na murag na mga dagkong mga suga murag nadira ilang stadium. Ang tao na to kung sa inakay murag ban murag na event ron ba. Itong lantawon. Og unsay na. Hapit sa takadjot diri sa ilang murag lake. Lantaw na to. Nay unsa diri. Taw na to na mga gwapa jogging. Check di sa unsay na. Magdagan jud tao ba na event ron guro dito sa taas. Sakay na ako ng taon. Hapit sa takadjot diri sa ilahang murag football field praktisanan na rin diri. Wala kadula ron kay murag sayo pa. Daghan man ni magdula diri. Mga Sabado ug Domingo say pud mga kanang hapon-hapon na mag-training. Pero murag praktisanan na rin diri. Artificial grass. Nan. Tako kaayo. Mingaw na og dulag football. Kung ako dula football dari dagang kayo murag kada lantaw na o din ay dagang kay football field murag basketballan sa Pinas diri kada murag kanto na football field no magsawa ka diri dinula di pares Pinas ya kadula kay walay field diri mga rubber rice wag do artificial grass tanan. Diri sa ilang murag track and field na track and field iron di tawa na contest track and field dito sa Pikas murag na stadium dito dako ang stadium lantaw na to dito human na to ilang stadium pero lantaw sa diri ang event kung sa ina. Run.
Nanapagod diri sa pikas nila nga murag soccer field. Dahang isa soccer field, isa, duha, tulo na maguro diri dipita. Napay kaupat dito tawa. Kaupat, ay kaupat mong stadium nila, dako kayo. Suya. Mao na ilahang soccer field. Kanang murag paktisanan na ra maguro ni. Pero magdula na jud dito sa pikas sa itong bagong gibuhat. Last year wala pa na, karon na ana. Football field. Tako kayo na mapila ka na. Karon na. Nire magdiri ra practice. Kunwari na tune up game dara. Awa na ta dito. Magsugod na sa taas sa ato ang himuon karon. Kung pila ang mapalit na ako. Ug unsa ako mapalit sa akong 10 euros diri sa Norway. Padulong pa ko sa sentro. Ako pa una-unaon sa akong paliton. Labo ka balo, pila ka niya akong unsa ka ako mapalit sa akong 10 euro. Pero kaniday diri mo na ilang high school. Sannes Bidrigon na. Nan. Tako na siya. Lakaw sa kag sentro be. See you there. Kay giuhaw man ko, kablo na akong sa akong unang paliton sa akong 10 euro challenge. Kay kuan, milk tea akong unang paliton. Nay milk tea diri. Pero isa ra pud ka bok tindahan ng buligyag milk tea. Tao na to. Pila. Oops, sa takagdan. Oy na yung mga chicks. Naano ko sa kanang ilang milk tea. Pero papa ko ni sulod kadagan tao. Laton sa na ako ni munggaw kas bali ang tag-iya di ani murag Vietnamese tao na to, nagtao sulod. O na ang mamrigyaig milk tea. Diya sulod. Mission success. Nakapalit na ko og taro. Nara. Milk tea. Cost niya kay murag 4.9 euro man guro hapit mag 5. Sa napa ko'y mga 5 kap 5 euros kapin. Ako sa ning kaunon ng himno ng milk tea ug sa ilami ani. Wait for a while. Milk tea. Sa Pilipinas, medyo katilaw milk tea ba? Diri ko katilaw milk tea sa Norway. Unsay lami. Lami biya po siya. Taro flavor. Mission next. Sila po ang nabilin sa akong kwarta kay 5 na naman guro kapin. 5 euro kapin. I have 5 euros to go. Kani 4.9. Unsay sunod na akong paliton. Ami. Rot na akong milk tea. Next location ako kabalo sa paliton. Unsa akong mapalit sa 5 euro nga nabilin. Gasto ha. Mahal kay diri 10 euro. 500 peso naman guro sa Pinas. Nya 100 kroner diri sa Norway.
Atong next location para tuhuton ang 5 euro nga nabili. Saon man eh. Simbahan. Kaulakaw sa ta. Yes, ako next location. Next mission or next venue na ako kay mag-McDo na lang guro ko. Kay murag ang taon ako sa barato. Kung hindi ay akong nabili na lang sa akong kwarta, 4 nang naikapin. Or basta, nasa mga 4-5 na lang ko lang itong ng taon. McDonald's. Di nang di ko mag-McDo. Kaya mag na barato dali. Mura siya o ganang lumpia. Lumpia tag 8. Murag na lang ubos sa 1 euro. Kapin ang isa. Testingan ako. Okay. Hi. So muna ang presyo sa kuan. Tag ana. Lumpia. Murag nasa 4 euro ang guro pod na. 4 euro. So wala na yung nabilin sa ko 1 euro na lang. 1 euro na nabilin sa ko Sa'yo mapalit sa 1 euro. So kulang na lang ko yung piso. Sa akong paliton sa piso. Soft drinks. Kulang ang piso eh. Kaya napakoy piso pero kulang ang piso soft drinks. Kaya ang soft drinks mag na sa 2 kapin. Tapal pa ko. Yatis. Di na lang. Ngita o barato ang soft drinks. Or juice. Kaon na sa nato ni. Okay na. Dami report dia. Pero uhaw ka nila yung guman. Na kay bata ka dula di kay playground tabado. Haksipon ta. Almost done. Pit na marot. Uhaw na kayo. Uy, piso na bilhin ka ni euro. Bago sa'yo mapalit ng taon na yun. Tapal. Manakug. Kaon. Kaon na lang po. Soft drinks. Napaday ko yung 1.5 euro na bilhin. So may tag-ilib nun nga barato. Sakto. Ato ko sa grocery store. Ito kong palit kaya marag barato. Okay, wait. Sakto ra. Pepsi akong paliton kita 15. 1.5. Sakto ra kaayo. Kay naapay 15 na bilhin. 1.5. So murag sakto ra ni. Mura to. Sa akong 10 euro napalit na ako kay kuan. Una data sa atong challenge karon na 10 euro. Inom lang taog cola. Karon akong napalit sa ako ang 10 euro nga challenge kay milk tea. Ang presyo kay murag sulat ra na ako dire 4 to 5 euro mangguro to. Kunya ang lumpia or bulor kay hello murag tag 4 euro murag to kapin sister ba na ako tapos kaning cola murag piso kapin 1.5 ang anak sakto ra. So mura na yung mapalit sa yung 10 euro dire sa Norway. Pila gamay ra kaayo. So sa mga glantaw, thank you. See you in the next vlog.